Sa atong unang pagbasa, si San Pablo kumpiyansa kayong nisulti nga limpyo, matarong ang iyang kinabuhi. Pero wa siya moingong wa siya sala. Pero niingon siya, makaatubang gyud ko sa Ginoo kay matarong ang akong kinabuhi. Kanus aman ang usa ka makasasala mahimong matarong. Gilingay mong tupad ing na matarong ka. Matarong. Kay kana klaro mo na sadaan man kay nagnaong. Ako sadaan sad ko. Kita ra ba usahay dali kay tang moingon nga ako di man jud ko kapugong sadaan man gyud ko wa man gitaw nga dili sadaan niya ato dayong dipinsahan ang atong sala. Ang importante di ay nga matarong ta sa matas Ginoo. Pareha bitaw anang kuan kana na ang nabang atong isulo ba nga sinina ba niya magisi sa mata sa normal nga tao magsulob kag gisi nga sinina karsones ba or short dili na gina siya tarong nga pagkasulob, di ba? Hinoon karon na naman say gituyo gyud og gisi-gisi mo na dili na gina tinarong. Unsa man atong buhaton tapakan, imo ginang tapakan ang gisi. Nya mo nang niingon si Jesus, kundaan ang imong biste, imo fade naman na, ayaw pagtapak diha og bag-o. Kay kung katong bag-ong panapton mo imong itapak, mulahi man ang iyang color. So, kinahanglan gyud nga nindot siya tanawon. Kana bang muangay ra ba? Nya kanusa man na mahitabo nga kita daghagsa pero tarong ya puntas matas Ginoo. Kon matud pang San Pablo, dili tamag hukom sa atong isig katawo. Ayaw pakasada ang imong isig katawo. Kay saad man sana ni Kristo, ayaw pakasada ang imong isig katawo kay dili sad ka pakasadon sa Ginoo. Gilingay mong tupad ing na dili ka daling masuko sa inyo. Ing na di ka dali masuko. Nguban wa gyud molingi suko kay gnaw. Mao na siya. Nganong masuko man ta kay ato nang gitagaag sala ang atong isig katawo. Mao ni karon ang kalibutan naggubot na, gubat, halab sinawayay, siging hukom, sigig yung tulisok sa atong isig katawo, siging tulisok, di na gani mo respeto, bisan pag-unsay imong ranggo, basta makapabor gani ko, tulisokon tagyog ka, insultohon tika, dauton tika, either dauton tika dihas publiko or sa aktual, personal, or sa social media. Kay ako gyud kang pakasadon. Bisan pag-unsa na kagamay imong nabuhat nga kalapasan, padakuon gina nakog maayo kay ikaw gyud sad-an unya ako maoy tarong. Kana mo'y makapahimo natong saman bati sa matas Ginoo. Nya si San Pablo wa maghukom siyang isig katawo kay sugo man na ni Kristo. Ang sunod niyang gibuhat aron mahimo siyang tarong sa matas Ginoo, ningon siya, ang Ginoo ray maghukom nako. Kitang tanan hukman ra gid tas Ginoo, way makaikyas bisan pagkadtong labing tinago. Ang Ginoo dili mo gamit og device nga haron mailhan ang atong heartbeat. Sige na tagkaot anang yuta kay gukuro natong heartbeat. Dili ana ang Ginoo. Kita kay Ginoo ang atong kasing-kasing. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad ning na unsa ka roy nakita sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Ana,
Saban, hugaw o limpyo. Mao na, mulimpyo ra sad ning atong kasing-kasing sa matas Ginoo, basta ang atong kasing-kasing atong ipa-align sa kasing-kasing ni Jesus o ni Maria. Ning alliance of two hearts ba? Atong i-align ug unsa may kasing-kasing ni Jesus o ni Maria, maluluyon sa mga makasasala. Kana bang magkaluy-anay ta, magpasayloay ta, magdinawatay ta, dili kay magsigig away, sigig panaway niya. Ato ginang ibutang sa tungunahona ang iyang sayop. Mao ginay sigihan atog balik-balik ang iyang sayop. Mga asawa nga ni aron dinhi og kanang naas online, kinsa ninyo ang dili gyud mohisgot sa sayop sa inyong bana kaniadto? Ta sa kamot. Pulos gyud mo mga buangon, hugaw, kasing-kasing. Kada bang hinumduman gyud ba? Hinumduman og makahimo na sa karugamay sipit, ikaw wa jud ka mausab. Sa una pagyud ka, sige jud hinumdum pagkabatian na. Ayaw na hinumdumi. Ang Ginoo ray mahinumdum ana. Sige mga bana, kinsa ninyo ang di gyud mo hisgot sa apan sa inyong asawa kaniadto hangtod karon ta sa kamot. Parihara demo. Abisan ganing pari, nakahimulag sayop ang pari karong adlawa, karong higayuna kausa, nakapamabdos tingali. Sigihan naman ginani mong sige, bisag asa magbisa ang pari, inol, ana. Sige, yung huna-huna. Naaman na ikaw. Kapadersyano ko. Klaro. Ana, man kita'y dili maayo nga binuhatan, pero ayaw hinomdumi, ayaw hukmi, nga maogya po na siya karon, kay doon na tayo constant renewal. Sa matas Ginoo ang iyang gusto, matod pa niya, bagong bino, bagong sudlanan. Sige gitag renew, sige renew. Mo nang ang Ginoo mo tan-aw siya sa atong renewal. Di siya mo tan-aw sa atong kagahapon. Ang iyang tan-awon karon unsa may imong buhaton. Kung kagahapon manglibak ka, karon manglibak yapon ka. Zaway. Kung kagahapon di jud ka mo palit og slot, karon unsa man mo palit na ka. Kung kagahapon porti nimong laguta ng imong bana, karon moingon na ba kaniyang I love you? Kung kagahapon porti nimong saway ni Padersyano, karon moingon na ba ka okay na ko nimo padre? Sawan. Kung kagahapon hapit mo magpinatyanay, pwede na ba morong maglamanuhay? President Putin o Zelensky, pwede na ba mo magsabot-sabot? Hamas leaders o sa Israel, mga political leaders nato, mga kunuhay, mga tarong kaistanan. Wala ba sa'y mapili nato sa matas Ginoo? Pwede na batang magsabot-sabot, dili magsigig insultuhay, dili magsigi og inilaray. Inana ba? Aron makabot ang kahusay. Kay kinsa ra man gyud mohukom nato? Ang Ginoo. Nya matod para ba diri sa atong tubag sa Salmo? Unsa toy atong tubag sa Salmo? Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Unsa man ning kaluwasan sa matarong? Kana bang inigkamatay nato? Kay mga matay magitang tanan. Lingay mong tupad. Ing namura bayag hapit na ka mamatay. Ing na ba? Natanawa ang uban murag ngilon. Kitang tanan pwede man ginatog inong hapit na kamamatay, kay ang kamatayon moabot man na sawa nato palandungang atak na.
Wa man gyud siguro og ako ugma wa na bilaran ako. Wa so kinsa gud tinibaw. Kadto diring nagsigig basa, apil tong nagkanta. Oh, way siguro ugma bilaranan na. Bitaw. Ngano man di ay si Bishop Chupilo Kamomot pagbiya niya diha ni Cardinal Vidal sa ilang tigom-tigom mga human paniudto nahibaw dito siya nga pila lang ka oras after patay na siya. Wow, wa man siya magsulti, Your Eminence, muuna ko ha kay mamatay na ra ba kurong alas 3 or alas 4. Wa siya moingon oy, ningon siya, muuna ko kay tuwa pa ko'y misa. Oh, niya. Paglarga niya, nakaabot siya siyang misa. Aw ingon sila, nag-by location man to si Bishop Chupilo Kamomot, nakamisa gid siya dito. Pero, wa na, patay na siya ato. Pero nakamisa pa gid siya. Ay, man to kay, buutan man to kayo. Niya, ingon aning nagmisa karon, ug mao ni mamatay, asa pa ni kalahos? Samot na mo diha. Arang-arang tingin ang kasigig palit na tong slot kay murag makakuan gina, makalahos gina. Una, kita doon natay nindot kayo nga ang Cebu mo'y napilian karon sa 5th AACOM kaning Asian Apostolic Congress on Mercy karong October 14 to 19 anha sa IC3. Nindot kay ni siya kay matudluan kita sa divine mercy nga mga virtues. Mo na ato yung dasigon ato mga katawhan kamo mga devotees sa divine mercy or dili devotees hala panambong mo pa-register karong kuana pangutan-ay nyo mga divine mercy nga communities unsaon pagpa-register. Gastuin na maunay worth spending for. Nya limited ra ba kay 2,500 ra ang kaning mo pwedeng makaregister. Na ako no naroy 2,075 na ang by record nga nakaregister. So mga 425 na lang ang kuwang. Sige ha. Mag-ilog ta ani og pa-register. 400 na lang, 25 ang kuwang. Nga whole Asia na. Kamong mga 6,000 ang registration. Pila ra gud ng 6,000 usara man gani na nato ka shopping, bit-bito na ba na natong 6,000 pero kung adto na nimo i-invest sa pagtambong nining 5 ka adlaw diin i-immerse kita sa divine mercy, hopefully mahimo na sadtang agents of mercy, kaluwasan sa mga makasasala. Nang nindot kayo ang ato mga activity sa simbahan, gikan aning misa, rosaryo, mga debosyon, gabi gisugda na nato ang atong mahuybis nga kaning prosesyon sa atong kaning patron San Vicente Ferrer. Nakakuyog ba mo? Nindot kayo usa ka oras gyud nga lakaw, hinay-hinay lakaw. Ang uban wag yun mo ingon ang uban nga nindot kay akong feeling kay mura kog nahiusan San Vicente. Ang gisulti hinon, nawa akong panakit sa tuhod, basta akong kuan kay murag na exercise ko. Nindot sa nila kay na exercise. Basin pa sa sunod moingon na sila dili lang ko na exercise, nahimo pag yung na exercise. Nawa ang akong katapulan nga magsakripisyo, nawa ang akong pagka makasasala. Kanay na anak kay ni kuyog na tas atong patron nga si San Vicente Ferrer. Nya karon kuyog sa tas mahal nga Birhen Maria. Mao na ato ning himuon tungod kay gusto ta nga makadawat og kaluwasan, gusto tang mahimong matarong atubangan sa matas Ginoo.